Ang halitosis o dili maayo nga gininhawa usa ka kanunay nga kahimtang diin ang pasyente nagpagawas og dili maayo nga baho gikan sa iyang baba. Unsa ang mahimo nga mga tambal alang niini nga problema? Pagkahuman sa pagbisita sa espesyalista, ang profesional sa pagatiman sa kahimsog, makahibalo sa hinungdan sa baho nga gininhawa sa pasyente ug makahatag sa husto nga pagtambal. Sa kaso sa intraoral nga mga hinungdan, busa sa sulod sa baba, gikinahanglan nga ipadayon ang pagpagawas sa lingual biofilm. Ang biofilm usa ka film nga napurma sa dila sa bakterya ug uban pang mga microorganism nga nagferment sa mga tinumpag sa pagkaon nga natanggong sa oral cavity. Gamit ang hustong toothbrush, dental floss ug scraper, epektibo nimong matangtang ang biofilm. Kini usab girekomendar sa paggamit sa espesyal nga mouthwashes, rinse sa baba uban sa antibacterial solution based sa chlorhexidine, zinc o triclosan. Sa kaso sa extraoral nga mga hinungdan sa halitosis, sama sa gastroesophageal reflux disease, ang baho nga gininhawa kinahanglan nga pagtratar sumala sa nagpahiping kondisyon gamit ang antibiotics o operasyon. Posible nga mapunggan ang baho nga gininhawa pinaagi sa paglikay o paglimite sa mga pagkaon nga mahimong hinungdan ini, sama sa alkohol, mga panakot, ahos ug sibuyas. Sa among website www.med4.care makit-an nimo ang daghang uban pang sulod ug mga panabot. Umari og bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.